Bay, saan man na ito pagkawat ni kahoy bay nga na may nagbantay na to? Pinakabantay bay, kay natuog man na. Makuha na nga tong kahoy, maginihinay lang ta. O sige, maghinahinala ta. Kaya rin di na makamata. Ito na. Hinahinay lang, hinahinay kay nakamatulog niya. Mating bay, marang ni mata man bay. Bay, basin bay, panahutan na to bay. Sige, sige. Kano pitong atog balik. Ano? Hinay lang kay masih makamak muna po ito. Bay, kapak ako na bay ko. Tinuubay sila na ito bay. Oh, kita ato eh. Marag gialimungawan ng guro ko. Bay, marag nakamata man bay. Oh, ito ko balik. Bay, marang na to balik bay. Padayon ta sa tong buhat. Tara. Bay, nakuha jud nato ang kahoy bay. Na jud tay pang sugnod ani ni kapista bay. Lagi bay. Untag wa to kabantay bay, kay kuwang na yang kahoy. Lagi bay. Pero wa jud to ka bantay bay nga nakuha na to iyang kahoy kay krayo habog atong patungtong iyang kahoy. 1 hour later. Buhay sa tabi. Asa oy. Ayahay sa kadire. Hapon na, mga ahoy na pug ko. Asa tong kahoy na ko nagisod sa ako? Nawa man! Ayaw magulong gamit dahas! Tilawon ta ni mga kawatan ako. Pisti mo. Kawat ang kuan, kahoy. Kaningot rin ko maayaw pangahoy. Akong kuaw ang munikang gamhanan. Tilawon ta next mga sakit ning matawhana. Kuan si bay. Kuan sa tiguang. Kawatan pa ko. Pah! Orasyon ni Bangs. Ang magkawat yan, madudlan sa akong barang! Gomo, petitak. Gomo, petitak. Mo ni akong unahon, kay mo ni nag-oh! Hey! Sakit ka ako tiyan! Ang sakit mo tiyan. Ako kahibaw! Kanina pa di mong kaoban! Pukin sa imong kaoban! Lubuton tanin ako! Sakit ang lubot. Naon sa mga kabay Jim? Sakit ang lubot. Ano man? Ay, sakit ang lubot. Magninitos na ka. Ika Violet! Bunal-bunal si Green! Ano naman ang katite? Wala yung kahibaw baby Jim. Kung naon sa ko.
Hindi lagi makontrol akong kamot. Hindi ka naman kamot kamay, nagdamag dahon. Oras na nete, Bangs. Ikaw, Gren. Bali-bali isip, Violet. Tiil. Buang, ano mo kung kibali-balian? Okay ba, Jay? Nikalit ka. Sakit kaya. O karon mga kawatan. Dahil ato yung kahoy nagkawat sa akong bahay. Ikaw, Violet. Ikaw, Arsa, padalong sa akong balay. Ay, nabali. Ikaw, Kiren. Sunod. Sunod, Violet. Dool! Pinunsa mo! Ibutan na ng kahoy! Ang mga tawatan! Ang walang silingan! At sa pagka, papatay ako man! Tindakan may noon. Pataga mo naman sa mga kawatan. Gi puno, pinutar to eh. Parang mo nga. Ikaw, Gren. Baliig kamot si Pink. Oh. Pink, violet to. Okay ba, Jay? Nikalit ka. Okay ba, Jay? Nikalit ka. Ay, buhig kong animal. Ay, buhig kong animal. Kasakit kayo. Yo! What's up mga kalubag? Salamat dahil kay inyong magtanawang Video! O shout out dahil ni Rapi Umit, Arnek Gorne, Esmeralda Anyasco, og ni Margaret Botleg, og ni Digiboy Banat TV, og ni Bia Zomo, og ni Rachel Abergonzado, og mora to, og kung kinsa to wala pa ka subscribe sa among YouTube channel, please subscribe 12 Lubag Tawines og sa among Facebook page. Og follow og ayaw mo kalimot sa notification bell para updated mo sa among mga bago nga video og mora to kalubag. Salamat. Bye bye.